Dampo ta, ilutag-duko sa itong mga ulo. Amahan ng mga Diyos, salamat amahan, niningkat na sa kabuntagon. Niningkat na amahan, akong gipangayo ang imong presensya, nga diin magauban ka namo. Amahan, akong pag-ampo kanimo, nga imong ablihan ang among kasing-kasing, ablihan nimo ang among salabutan, o tabangi kami amahan, diha sa among pagpaminaw, makabaton kami ug tinud-anay nga pagsunod diha sa imong mga pulong. Bisan pa man amahan sa mga pulong nga akong isulti ug itudlo ngadto kanila pagadihugi kini amahan. Bisan pa man kanako amahan nga imong ginagamit diha sa pagsangyaw sa maayong balita, giusab ako amahan nga ang tanan amahan nga makadungog sa akong tingog ana ay pagtandog diha sulod sa ilang kasing-kasing. Bisan pa man amahan, nining kabuntagon karon, ikaw amahan, akong pasalamatan kanunay diha sa imong kamaayo, diha sa imong gugma. Bisan pa man amahan sa tanan nga nakapaminaw sa imong mga pulong, panalangini sila amahan, ug tagbua ang tanan nilang panginahanglan. Spiritual, physical, material, ikaw amahan akong ginauman alang kanila. Kini tanan akong pag-ampo amahan, akong ibalik ang dungog ug himaya diha lamang sa inyong bugtong anak nga si Hesukristo, ang among Ginoo ug manluluwas. Amen. Okay, dinhi na ta sa kanang word of God. Dirita sa Mateo 10:40 hangtod sa 42. Ang nagdawat kaninyo, nagdawat usab kanako, ug ang nagdawat kanako, nagdawat usab kaniya nga nagsugo kanako. Ang nagdawat sa usa ka propeta, tungod sa iyang pagkapropeta, makadawat usab sa ganti alang sa usa ka propeta. Ang nagdawat sa tawo nga matarong, tungod sa iyang pagkamatarong, makadawat usab sa ganti nga alang sa tawo nga matarong. Ug hinumdumi kini, kadtong nagpainom og bisan na lagbugnaw tubig sa labing ubos sa akong mga sumusunod, tungod kay siya akong sumusunod, gantihan gayon. Praise God, hallelujah. Dalaygon ang Diyos. Dalaygon ang atong Ginoo. No? Amen. Nindot kay atong mensahe karon. Praise God, hallelujah. Nagpasalamat ay kong dako sa Ginoo kay pagkagahapon naagi ka ng mga tao ba nga giablihan ng ilang kasing-kasing nga andam gud sila mo suporta diha sa kanang atong bulaton sa pagsangyaw sa maayong balita. Gani kagahapon anay usa ka babae nga kanang ginagamit gyud sa Ginoo. Una nga ihatag siya panalapi alang sa kanang buluhaton gyud diha sa pagsangyaw sa maayong balita. Una nga ako gid silang pasalamatan. Apan ang giingon sa kasulatan ug hinumdumi kini kadtong nagpainom og bisan na lagbugnaw tubig sa labing ubos sa akong mga sumusunod, tungod kay siya akong sumusunod, gantihan gayon. Sa ato pa nga kung ang usa ka tawo diay mutabang siya diha sa mga alagad sa Ginoo. Sa tinud-anay lang ang mata sa Ginoo anaa kanunay nakapunting sa iya. Kanuman tungod sa iyang paghatag, gani ang kasulatan nag-ingon nga bisan gamay nga tubig imong ihatag sa mga alagad sa Ginoo, gantihan gid ka sa Ginoo. Dili nang ganti sa material, kundi ganti sa espiritual, kundi lang sa espiritual. Kaya ang labing ganti nga ihatag sa Ginoo diha sa usa ka tawo nga nagtabang sa mga tawo nga nangalagad sa Ginoo, ganti sa kaluwasan. Praise the Lord. Wala sa tinuod nga ang Ginoo mangita gyud siya kanang pamaagi sa mga tawo nga maghihatagon, sa mga tawo nga nitabang diha sa bulaton sa Ginoo. Muna nga tabangan gyud sila sa Ginoo. Nga diin makakaplag sila relasyon diha sa buhi nga Dios. Dalaygon kayo ang Ginoo
sa atong kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon nga ayaw kamo pagtigom og bahandi niining kalibutana. Kay niining kalibutana ana ay daghang taya nga mukutkot sa atong mga bahandi. Ana ay mga kawatan nga mukawat sa atong mga bahandi. At hinuon kamo pagtigom og bahandi ibabaw sa kalangitan. Kay didto walay taya nga makukutkot ug walay kawatan nga makakawat sa inyong mga bahandi. Kay asa gani ang bahandi at tuaw sab ang inyong kasing-kasing. Muna siya giingon sa kasulatan, kasagaran sa mga tao nining kalibutana, nahilayo na gyud sila sa Dios tungod sa bahandi. Mauna siya tinuod. Klaro kayo og tataw ang kasulatan. Kay kitang mga tao gud kasagaran, mahigugma gyud ta sa mga butang nga atong makita. Mahigugma gyud ta diha sa mga bahandi. Ang atong kasing-kasing anaa kanunay diha sa mga bahandi. Apan ang Ginoo nag-ingon siya nga ayaw kamo pagtigom ug bahandi nining kalibutana. Kay ang inyong bahandi nining kalibutana kawaton ug tayon lamang sa taya. Ngut sa Ginoo nga ngadto kita magtigom og bahandi sa kalangitan. Kay didto ang atong bahandi dili maibanan. Susama gahapon adunay usa ka babae nga nihatag siya og panalapit. Katud ako itong blessing sa Ginoo. Muna sa tinuod. Kay nakatabang siya sa mga tao nga nangalagad sa Ginoo. Sa ato pa nga wala siya naghatag sa tao, kundi ang iyang bahandi iyang gitigom ngadto sa kalangitan. Muna sa tinuod. Gani kitang mga alagad sa Ginoo, maglisod gyud ta sa paglihok. Kanunay tang magtuo sa Ginoo nga Ginoo, tabangi kami nga unta daghang mga tao nga mahianha sa imong sabakan. Apan maglisod ta paglihok. Kay tungod walay mga tao nga ni-support sa atong daghang mga tao nga nakadungog sa mensahe sa Ginoo, apan gibabagan sa garbo sa ilang kinabuhi. Muna hinungdan nga daghang mga tao nga mahiagom ngadto sa linaw nga kalayo sa impierno. Yanuman wala sila nagtan-aw sa ilang isig katao. Muna nga kung magtigom ka ug bahandi ngadto sa kalangitan pagkaanindot. Sa ato pa nga nagtukod ka ug kaugalingon nimo nga panimalay ngadto sa kalangitan. Nag-ingon si Jesucristo nga ako moadto sa balay sa akong amahan. Kay dito ana ay daghang pinuy-anan. Pagkanindot. Apan daghang mga tao nining kalibutana nga wala sila nagtigom ug bahandi ngadto sa kalangitan. Tinuod na ay mga tao nga muhatag sila sa ilang isig katao. Tinuod na siya daghang mga tao nga mutabang, daghang mga tao nga manggihatagon. Apan nag-ingon ang kasulatan nga pag-unsa man kung nagtabang ka diha sa imong isig katao, apan ang kalag malaglag ngadto sa linaw ang kalayo sa impierno. Importante nga magtabang ta diha sa atong isig katao. Nagsangyaw usab ta sa mensahe sa kaluwasan. Una sa pinakanindot nga buhaton sa mga tao nining kalibutana. Nga gikinahanglan anaa ang paghatag. Anaa usab ang pagsangyaw sa maayong balita. Gikinahanglan nga ang atong mga panalapi dili gyud nato sayangan. Kung sa man naghatag ta, kung nagtabang man ko sa akong isig ka tao, naghatag ko sa Ginoo kay mao may giingon sa kasulatan. Di ba? Apan kung wala ang pulong sa Ginoo, nga muhatag kanilang kaluwasan, daw wala lay bili ang imong paghatag. Muna giingon sa Isayas 59 versikulo 2 nga ang sala mao'y nakapahimulag sa tao ngadto sa Dios. Muna sa tinuod, gikinanglan sa usa ka tawo nga iyaw nang batunan ang gugma sa atong Ginoong Hesukristo. Una siya muhatag siyang isig ka tawo, dayon musangyaw siya sa maayong balita nga magdala og kaluwasan. Ang pagtuo nagagikan siya sa pagpaminaw sa maayong balita.
Sa ato pa nga ang kaluwasan, lamdag gikan sa atong pagpaminaw sa maayong balita. Sa ato pa nga, kung ang tao makadungog siya sa pulong sa Ginoo, musunod usab kaniya ang dakong kaluwasan, gugma, kalipay, kalinaw sa iyang pagpuyo. Muna sa tinuod. Okay, diha sa Mateo 25, naging ang kasulatan nga dayon kamo sa gingharian nga giandam sa akong amahan. Kay gigutom ako ug inyo akong gipakaon. Kay giuhaw ako ug inyo akong gipainom. Kay hubo ako ug inyo akong gibistihan. Kay nabilanggo ako ug inyo akong giduaw. Apan mitubag ang mga tao nga naa sa tuo sa Ginoo. Ginoo, kanus aman mi nakakita kanimo nga gigutom ka, nga giuhaw ka, nga hubo ka ug nabilanggo ka. Mitubag ang Ginoo sa dihang makahatag mo sa inyong isikataw, tablara nga nitabang mo kanako. Sa ato pa nga kung ang atong panalangin nga niabot sa atong kamot, atong itabang sa mga tao, sa ato pa nga tablara nga nitabang ta sa Ginoo. Susama sa atong kahimtang karon, kagrabe. Nakaingon ko nga, Lord, kanong dinhi man ko nimo gibutang? Kanong imo man kong gibutang dinhi dapita? Muna nga walay suga. Sa tinud-an na lang napay mo ambak ni sa hagdanan. Ay time nga mga tagak ta sa hagdanan. Muna nga sa dihang matulog ta, grabe ang kangiom. Muna sa tinud-an ay mula ka ta diha sa ubos, mga pakong atong tuhod sa lamisa. Kay mura ta gisulod og langob. Diba? Muna sa tinuod. Apan daghang mga tao nga igo lang silang nikatawa sa atong sitwasyon. Muna nga ilang gikalipay ang atong sitwasyon. Apan panahon sa paghukom, tingali kasakit ang imong batyagon sulod sa imong kasing-kasing. Kay tungod di tan-aw lang ka sa imong isig katawo nga nagkalisod-lisod. Muna sa tinuod nga ang luyo ni ining kinabuhi kamatayon. Ug human sa kamatayon mo atubang ka sa Ginoo. Apan ang Ginoo miingon siya sa iyang tuo, nga sulod ka mo sa gingharian, nga giandam sa akong amahan sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Kay sa dihang gigutom ako, inyo akong gipakaon. Sa pananglit, itang mga alagad sa Ginoo, nga nangalagad sa Ginoo, nihatag ta sa atong isikataw, sa ato pa nga nihatag ta sa Ginoo. Amen. Kay tungod anaaman tay heart sa paghatag yun sa atong isikataw. Muna sa tinuod. Muna nga kung naatay mga kwarta, natay bahandi sa atong kaugalingon, atong yung unahon ang pagpahimuot sa Ginoo. Muna sa tinuod nga ang bahandi muabot ka na sa atong kamot, apan takulahaw lang ka nang mahanaw sa atong mga kamot. Gikinahanglan nga atong yung unahon ang kabubuton sa Ginoo. Atong yung unahon ang pagpahimuot diha sa Ginoo. Muna giingon sa kasulatan nga unahin noon ninyo sa pagpangita ang giharian sa langit ug ang mga butang nga nawala kaninyo igadugang ra sa Ginoo. Sa ato pa nga isip yun nato kanunay ang atong kaugalingon diha sa Ginoo. Muna sa tinuod, once nga makatabang ta sa atong isigkataw, wala ta makatabang sa atong isigkataw, kundili nakatabang ta sa Ginoo. Gikinahanglan nga magauban ang gugma diha sa atong paghatag. Dili pagpakaroon ng paghatag. Muna nga nay mga tao nga maghatag sila, magdala sila og trumpa. Muna nga pakpakan sila sa mga tao tungod sa ilang paghatag. Sa ato pa nga gigantihan na sila. Na sila'y ganti nga gihatag diha sa mga tao. Apan ang kasulatan nag-ingon nga kung maghatag ka sa imong isikataw, kung ang tuod imong kamot mo hatag ngadto sa imong isikataw, ayaw pahibaw-a ang wala. Aron gantihan ka sa amahan nga naa sa langit diha sa tago. Ano sa tinuod? Di kinahanglan nga ibatasan na to
ang paghatag diha sulod sa kasing-kasing. Dili paghatag nga tigpakaron ingnon. Kay kana wala nay bili atubangan sa Ginoo. Walay bili atubangan sa Ginoo. Diha sa Mateo 25:41. Nagingon ang kasulatan, pamahawa kamong anaa sa akong wala. Ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalong, nga giandam sa yawa ug sa iyang maanghel. Kay sa dihang gigutom ako, wala ako ninyo pakana. Sa dihang giuhaw ako, wala ako ninyo paimna. Sa dihang nabilanggo ako, wala ako ninyo duawa. Sa dihang hubo ako, wala ako ninyo bistihin. Usa pamahawa kamo, mamumuhat og kautan. Ngadto kamo sa linaw, nga kalayo sa impyerno. Kinsa maning mga tawhana, katong mga tao, nga padayon silang nagtitig og bahandi nining kalibutana. Nagtigom lang silang bahandi alang sa ilang kaugalingon. Gani wala sila mutan-aw sa sitwasyon sa ilang isig katawo. Unsa may balaod sa Ginoo. Higugmaa ang Dios sa tibuok nimong kasing-kasing, kalag, kusog ug espiritu. Ug higugmaa ang imong isig katawo sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Apan dili ka makahatag sa imong isig katawo nga nagkinahanglan. Muna nga sa panahon sa paghukom, moingon ang Ginoo kanimo, pamahawa kamong anaa sa akong wala. Kamong gipangimaraot sa Dios, ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalong, nga giandam sa yawa ug sa iyang maanghel. Kay sa dihang gigutom ako, wala ako nyo pakana. Sa dihang nabilanggo ako, wala ako nyo duawa. Sa tinud-anay lang, ang Ginoo naghatag yun nato sa hustong kasuguan. Apan ang mga tao, anaa sila'y kaugalingon, nga balaod sa ilang kaugalingon. Mga naglisod paglihok, ang Ginoo sulod sa ilang kasing-kasing. Kay tungod sa ilang kaugalingon nga balaod, tungod sa ilang kaugalingon nga prinsipyo, muna siya tinud-anay, muna nga daghang mga tao, nga mahiagom yun ngadto sa linaw nga kalayo sa impyerno, sa panahon sa paghukom. Kay tungod, daghang mga tao nining kalibutana, nga tigpakaron ingnon sa ilang kaugalingon, nga naa sila Hesus sa ilang kasing-kasing, apan diha sa ilang mga bahandi, ginagamit sa dautan nga mga buhat. Muna itong lang taon sa atong kaugalingon. Nindot nga magkahiusa ta, diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Bisan sa ginagmay nga bahandi, magkahiusa lang ta sa pagpalagad sa Ginoo. Sa tinud-anay lang, daghang mga tao nga makabaton sa kaluwasan. Muna hinungdan nga naay usa ka libo nga hukman sa Ginoo. Diha sa usa ka libo, anaalay usa nga makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Kay daghang mga tao nining kalibutana nga nagduha-duha sila sa pagtuo sa Ginoo. Nagduha-duha sila sa pag-ila sa Ginoo. Muna nga daghang mga tao nga miagom ngadto sa lugar sa kasakitan. Muna siya tinuod. Muna pinakaminungdanon nga atong una-unaon sa atong kaugalingon. Mga alagad man ta sa Ginoo ug dili mga alagad. Gikinahanglan nga ibansay-bansay nato ang atong kaugalingon sa pagsunod sa kasuguan sa Ginoo. Tanawa ang mga bilangguan. Daghang mga tao nga nagkalisod-lisod. Apan daghang mga tao nga mga dato nining kalibutana. Bisan ganig usa na lang kapan, dili gud sila makadunol ngadto sa ilang isig katawo. Mga maot ka ng mga tawhana. Muna sa tinuod. Tanawa ninyo sa dihang kuhaon mo sa Ginoo nining kalibutana. Ang inyong kalipay, bayluan o kasakit. Luyo sa kalipay, ang baylo nini kasakit. Nganuman, nalipay kamo, nga inyong isikataw, nagkalisod-lisod. Apa na amoy mga bahandi, wala mo mutabang sa inyong isikataw. Muna sa tinuod, dili mamahimong masayop ang mga alagad sa Dios sa pagsangyaw. Kay tungod, nagsangyaw sila, dili sa ilang kaugalingon, kundi kabubuton sa balaang espiritu. Muna sa tinuod, muna nga dili yano ang pagsangyaw sa mensahe sa Ginoo,
kung ang balaang espiritu wala nagmaniobra diha sulod sa imong kasing-kasing. Muna itong naon, bisan gani daghang mga alagad sa Ginoo, daghang mga nangalagad sa Ginoo nga miagom ngadto sa linaw nga kalayo sa impierno. Naingon sila nga ako namang gidawat si Jesucristo, nakabaton ako og 100% nga kaluwasan sa akong kaugalingon. Magunsa man nga nagtungota sa Ginoo, apan wala ta musunod sa iyang kasuguan. Muna sa tinuod nga gamay nga buslot, dako na alang sa pananaw sa tao. Muna nga sa tan-aw nato sa atong kaugalingon, naa man ganatay buslot gikinahanglan atong pagatapakan aron angayan ta diha sa Ginoo. Muna pinakaminungdanon nga atong tan-awon sa atong kaugalingon nga dili yano ang pagsulod sa gingharian sa kalangitan. Nag-ingon si Jesus nga sulod kamo sa sigpit nga dalan, kay diha sa lapad nga dalan paingon ka na sa kinabuhing walay katapusan. Busa paningkamot kamo sa pagsulod sa sigpit nga dalan, kay kining dalana paingon sa kinabuhing walay katapusan. Mao na say tinuod pagkanindot unta kung ang tanang tao makabaton unta sa tinud-anay nga gugma sa Ginoo. Tinuod kitang mga alagad sa Ginoo, dato kita kanunay nga tan-awon sa mga tao. Muna nga bisag wala ta atong gipakanaa ang atong kaugalingon, kay tungod nakita nato nga dili ikabaylo ang grasya sa Ginoo ngayang gihatag sa atong kinabuhi. Si Apostol Paul nag-ingon siya nga Ginoo, naunsa naman ko, nagsigi na lang kong sangyaw sa maayong balita, nagkalisod-lisod ako sa akong kaugalingon, apan unsay gitubag sa Ginoo ngadto sa apostoles. Pablo, igo na ang grasya nga akong gihatag kanimo nga mao ang kaluwasan. Ayaw na pangita og laing grasya, ayaw na pangita og laing panalangin. Muna nga kitang mga Kristohanon, gikinahanglan nga makapunta sa pagkuntinto sa atong kaugalingon. Apan mao na itong huna-hunaon nga maglisod ta sa pagpamuhat sa Ginoo kung walay mga tao nga musupot diha sa atong mga bulaton. Nag-ingon si Jesucristo nga tan-awa ninyo ang anihunon, daghan kaayo, hinog na kaayo. Busa pag-ampo kamo alang sa mga tao nga muani. Muna sa tinuod, apan maglisod ta paglihok, kay tungod walay mga tao nga nisuporta sa atua. Di ba? Sa tinudanay lang daghang mga tao nga muampo. Moingon sila nga Ginoo, luwasa in town ang mga katawhan. Dad-a in town sila diha sa imong sabakan. Apan sa tinudanay lang, kung walay mulihok, dili gyud kana mahimo. Magunsa man ang muampo ta nga tandog ka sila pinaagi sa balaang espiritu. Apan ang mga katawhan sa Ginoo walay paglihok, walay paningkamot nga mukabot diha sa mga kalag, walay paningkamot nga musulti sa mensahe sa Ginoo. Mo na si tinuod, di ba? Gikinahanglan nga mulihok ta sa pagsangyaw sa maayong balita. Kung gusto ta daghang mga katawhan ining kalibutan na makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Dili ko mutuo niya ang mga tao nga moingon sila nga Kristohanon ko, apan atong agdahon sa pagsangyaw sa maayong balita moingon sila sa ilang kaugalingon nga dili ko o gyapon di man namutuo ng mga tawhana. Mo nagingon sa gipadayag 21:8 nga ang mga talawan may agom sila sa linaw nga kalayo sa impierno. Wala ta gigamit sa Ginoo aron magtalaw-talaw ta. Gani gigamit ta sa Ginoo sa pagsangyaw sa maayong balita. Tinuod huyang ta apan gihatagan ta niya og kaisog. Gikabot ang mga huyang aron natagan ta niya kaisog. Muna nga ang pinakaminungdanon nato nga atong itutok ang atong kaugalingon sa dag-anan ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Pero nindot gyud unta nga naay mga tawo nga musupod sa atong mga bulaton diha sa mga kabatan-unan. Agako nato sila
sa pagtudlo sa kasuguan nga nagigikan sa kasulatan aron mudako sila nga naay kahadlok sa Ginoo. Ingon man sa pagsangyaw sa maayong balita, hindot gyud nga naay suporta kanato muna say tinuod. Kung sige na lang tag-ampo diha sa Ginoo, apan wala ta nilihok sa atong kaugalingon diha sa pagsangyaw sa maayong balita, diha sa pagsuporta sa mga magsasangyaw, dili gyud kana mahimo. Lisod kaayo sa pag-atiman sa mga kalag. Daw dili ta makalihok kung walay mga tao nga mutabang kanato. Muna nga kitang mga Kristohanon, gikinahanglan nga magkayusa ta sa atong kaugalingon. Okay, diha na lang taman. Atong palakpakan ang atong buhi nga Dios. Yes Lord, salamat Amahan sa imong kamaayo. Okay. Hallelujah. Magampo ta alang sa pagtapos. Tiyok na.